appear, the whole world bright and clear as day, sealing God's people, three angels' messages, oh, from that day, oh, from that day, God will save His people ones, the needy aga kanatong tanan labi na good sa mga kaupod namo nga mayut diri sa distrito sa Lake Cebu. Akong i-greet sa mga kaupod nako nga mayut labi na good sa among madasigon nga presidente sa among distrito Mark Dine Moreno and sa among president sa Lake Cebu Adventist Tribal Youth Federation Brother Ronald Bacolod, mao ang among isa ka host sa The Youth Perspective, tapos sa mga pinalangga nga pastor sa among distrito. Brother Jim Paul, basig na ka i-greet. Okay, ako i-greet ang mga tibuok church dere sa Lake Cebu, South Cotabato. Dili na ko sila i-mention may kaigsunan kay tungod sa kadaghan sa atong mga church. Pero, so, may kaigsunan, bago ta mag-umpisa sa atong topiko karong takna, akong hangyoon si Brother Jim Paul alang sa pagampo. Magampo ta. Diyos nga balaan, kinagadapit sa kagabiyon, kami nagpaduol kanimo o Ginoo. Tabangi kami Ginoo, tungod sa niini nga pamaagi sa pagministry, sa pinaagi sa imong balang espiritu, pinaagi sa imong katuyuan Ginoo. Aron among explain sa tibuok lugar niini nga Lake Cebu ug dili pa sa lain, ug sa uban pang lugar. Ginoo, kami karon nagapaduol kanimo. Tabangi kami Ginoo, hatagi kami og nangitnan nga kaalam. Kining tanan among ginatugyan ginalaom nga madawat. Pasayloha kami sa among mga kalapasan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. No magigsunan. Bag-o kita mag proceed sa atong atopiko karon, maminaw ta sa usa ka manindot nga awit nga igahalad sa atong usa ka igsuon. Oh,
kaigsunan, salamat sa matahom nga awit nga gihalad sa atong usa kaigsoon. By the way, maigsunan, magpaila-ila sa mi. Ako di ayang inyong kaigsoon, Brother Xavier Mayen. O akong kauban karon mao si Brother Jim Paul Tuan. O kini ang the Youth Perspective. Perspective. Karon magsunan, magahisgot kita sa atong topiko karong takna. Ang atong paghahisgotan karong topiko magsunan mao ang if kung mag Karon magsunan, magahisgot kita sa atong topiko karong takna. Ang atong paghahisgotan karong topiko magsunan mao ang love letter or sulat sa gugma nga gikan sa langit. Brother Jim Paul, unsa pa ning sulat nga gugmas nga gikan sa langit kung sa ato di ba? Gasenta sa mga love letter bawa kung sa old days sa mga ato nga mga lola, mga parents di ba? Kay wa pa man sang technology. So ay lagi na ginabuhat mao ang pag-send sang telegram. Sir Brother Jim Paul, unsa pa ning sa imo Brother Jim Paul ang ining love letter? So sa ako am Brother Xavier, kanang love letter nga gihingan lan og ano gigamit sa nato karon. Ang love letter nga gigamit sa atong mga pamatan-on. Cellphone na mag-text dito na mag makita na nato ang gugma. I-text nimo I love you. Okay. Man love letter naka love letter. Okay, atong panahon karon. So atong panahon karon no, grabe na good ang technology. By the way, magsunan. Kini siyang topiko nato karon. Dili ni siya nga basta-basta good nga love letter. Kay halinggi ni siya from the holy city, which is the Jerusalem from heaven. Halinggi ni siya sa ato ang Ginoo. Ang tawag na ko ana, brother. Ang holy love letter. Okay. Dili para sa atong love letter karon. Okay. Holy love letter. Holy love letter. Pero kar aton love letter lang. Pero ang letter nga gikan sa langit. Holy love. Okay, letter. Holy love letter. So atong paghisgotan ni karon. So in short magigsunan kining love letter wala sang uban kundi li ang atong nga Biblia or the Holy Bible. So magigsunan in the ano na to ang balang nga to nga ang Biblia mauna siyang usa ka sagrado nga libro. Nga dili gini siya basta-basta nga libro. Kay kini siya nga libro kung atong hisgutan mabasa nato sa Salmo 119 verse 105 nag-ingon siya diri magisunan gipadala niya ang iyang pulong ug giayo sila ug iyang giluwas sila gikan sa ilang pagkalaglag. Okay magisunan. So Brother Jim Paul, unsa ba ning si imo ang do unsa ba ning si imo ang ano ang kini nga verse nga ano daw siya daw, same sa gipaayo daw sila sa balaan niya, kasulatan. So, kung atong huna-huna ang magigsunan, ang giingon dito, gipadala sa Diyos ang iyang sulat na ang gipaayo sila. Oh, na, okay. Kay tungod ang Holy Bible, mo ka na siyang gisulti niya sa ato, gitudlo niya kita para sa atong ikaayong lawas. Mao nang tudlo sa Biblia. So nag-ingon siya din. Nag-ingon siya din ni Maikisunan. Gipadala niya ang iyang pulong o giayo sila. So daw may nabuta nga kung ano nga senaryo sa atong utok. Mura siya medicine. Medicine. Mura siya tambal Maikisunan no.
makapaayo ang Biblia. So ang atong nga next pangutana diri maigsunan mao ni. Pinaagi kang kinsa man gipadala sa Dios ang iyang mensahe. So Brother Jim Paul, pinaagi man, pinaagi sa kang kinsa gipadala sa Dios ang iyang mensahe. So asa nato mabasa Brother Jim Paul? Atong makita kana sa Hebreanon ono versikulo ono. Basahon nato. Okay, brother. Okay, basahon ako ha. Sa daghan og nagkalain-laing mga paagi ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahunan. Ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta. Okay, may gisunan, pinaagi sa mga propeta. From the old days in the Old Testament to the our time karon. From the old nga era hangtod sa atong nga time karon. Pinaagi sa kinsa sa mga propeta, magsunod. Pero dili lang sa mga propeta, kaya sa New Testament, pinaagi sa mga disipulo ni Ginoong Hesus Kristo, ang atong nga Diyos. Okay, Brother Xavier, nako'y pangutana na karon. Okay, kay karong panahon na, daghan manibog kun unsay pagsulat sa Ginoo. Ang pangutana na ako, giunsa ba pagsulat sa Ginoo ang libro ang or ang balaang kasulatan? Okay, maayong pangutana no. So, giunsa ba sa Diyos ang pagsulat sa balaang kasulatan? So, mabasa nato diri sa 2 Timothy 3:16 daw akong basahon magsuna no. Naingon siya diri. All scripture is inspired by God and is profitable for teaching. Okay, profitable for teaching magsuna no. And for reproof, for correction, for training in righteousness. So training sa mga okay, gigamit ni siya para sa doktrina, pagpanudlo, pag-correction if natay mga mali. So if natay mga wala ta na intindihan diri sa Biblia, so ang the Holy Spirit will guide us. The Bible will teach us the true essence or the true meaning sang maonga verse. So may igsunan, hindi ay nga pulong nga gigamit diri came from the Latin equivalent nga divinitus inspirata. Unya ang Greek nga gigamit diri mao ang theopneustos or God breath. Ibig sabihin mismo ang Dios nagtabang or nagsulat aning libro. Brother Jim Paul, grabe no? Brother Jim Paul, basi na kay ikuan insights diha kung saan yung giunsa sa Diyos ang balang kasulatan. Sa ako apa, brother, sa ako alang ang opinion. Okay. Gisulat ka na sa tao. Okay. Matuwa ba ka gisulat na sa tao? Oo, matuwa ko yung gisulat na sa tao. Gisulat nga na sa tao, pinaagi sa kagustuhan sa Ginoo, sa ating Ginoo. Okay. Mga balaan nga tao. Mga balaan nga tao. So in short, ang Diyos na gamit sa mga tao aron makasulat sining love letter or the Holy Bible. Nako'y pangutana ba, okay, brother? Masama. Pinaagi ba sa kagustuhan sa tao ang pagsulat sa kasulatan? Okay. Pinaagi ba sa pagsulat sa kagustuhan sa tao? Kagustuhan ba ni o gipatakaan ra ba ni gisulat? Wala ba ni gi-inspire sa Holy Spirit? Wala ba ni gi-inspire sa amo nang daghan yung mga question nga build up sa atong mind. So kadalasan especially mga question kita nga gisulat ba ni sa tao, mismo ang tao wala sang guidance of the Holy Spirit, wala sang guidance sa Dios. So magsulat-sulat lang na siya, alam magsulat-sulat patakaan gyud sulat. So atong mabasa sa 2 Peter 1 verse 21 naging mo siya diri magisunan. So ako nga tubag dili ni siya kumbaga gisulat sa tao, gipatakan sa tao, kundili sa kabubuton sa Diyos. Nag-ingon dyan siya sa Greek niyang word niya, theopneustos is God breath, or mismo ang Diyos ang nagsulat. So magigsunan, ang question di diri, pinaagi ba sa kagustuhan sa tao? Sama ng question ni Brother Paul. So atong basahon sa ikaduhang Pedro 1, versikulo 21. So nag-ingon siya diri magigsunan, Tungod kay wala may propesiya nga may abot pinaagi sa kabubuton sa tao.
hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Diyos. Okay. In short, Brother Jim Paul, no? Sa kagustuhan ng sa tao, walay maabot. Walay. Okay, walay, walay, ano, walay profesiya alang sa tao. Nag-ingon siya diri nga, minanduan sa Espiritu Santo. So, di ay ni basta-basta nga love letter nga gisulat lang sa ballpen tapos isa dito sa ilang crush, sa ilang uyab. Ay, dili, may sunan. So, kini siya ang Bible, may sunan, gi-inspired ni sa Holy Spirit and sa ato nga Ginoo. So, amo ni siya ang ka-important sa ato nga love letter sa gihatag sa Ginoo to sa ato. So, dili nato ni labay lang nila tapos uyaton lang nato tapos dili nato pagbasahon. So, nonsense mga isunan, dapat basahon yun nato ang Bible. Brother Jimpon, ako'y pangutan na. Unsaon man nato pagtagad sa Biblia? Okay, Brother Xavier, naitulog ka pa maagi. Okay. Kung unsaon pagtagad sa Biblia? Una, mao ang tun-an. Okay, tun-an. Oh, sa atong panimalay, natay Biblia dara. Ato okay. Kana siya tun-an matagami. Amen. Tun-an nato na atong basahon aron mabal-an nato katong giingon sa Timoteo 3:16. Kini gitudlo niya kita alang sa pagsaway. Pag-correct. No, paano nato mabal-an kana kung di nato basahon ng okay, amen kay balang kasulatan ang love letter. Ang ikaduha, ikinabuhi nato, okay, no? Amen. After nato mabasa Brother Xavier, ato kini ikinabuhi nang halimbawa natay gibasa dere nga giingon dili ka magpatay na okay, example nato dili ka magpatay tami, if na nakita nato dere may kigsuonan nga dili ta magpatay dili pod dapat nato sundon okay. Sundon nato ang sugo niya kay kini siya nga gikan sa langit kini nga love letter sa atong number 3. Okay. Ato kini siya ikalipay. Okay. Huh? Ikalipay. Ikalipay kita ginaw may kigsunan. Enjoy. Enjoy kita. Samtang nagsunod kita sa sugo sa Ginoo pinaagi sa love letter. Ato kini ikalipay, no, brother. Oh. Kalipay nato. So bisan pa sa mga wala nagatuman. Nagakalipay sila pero lahi lang kalipay. Ay tama no. Lahi lang kalipay. Lahi lang kalipay. Lahi upan, lipay sa uyab. Nah. Lipay sa ilang crush. Pero wala man gisa pa. Okay. Okay, so nan. Kung natong ikalipay na ang mga panalangin kana siya mag-aabot sa atong pang-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi dire sa kalibutan. Okay. Mao ka na ang tulo ka pamaagi, may kagsunan. Ato ka ng tunan. Ikaduha, atong ikinabuhi. Ug ikatulo, atong ikalipay. Okay, atong ikalipay. So, ayaw na ito pagkalimutin, no? Na ay tulong pagtagad sa Biblia. Una ay sa English, experience it. Amen. Or, ikaduha, ikinabuhi. Katatlo, enjoy it, ikalipay. So, amo na siya may kagsunan, ka-importante ang atong balaan niya kasulatan. So, ako niya insight sa balaang kasulatan is all positive. Balay negative nga gidala ang maayong kasulatan, balaang kasulatan. So, kini siya nga maayo gid ang tanan niya na kasulat diri. So, ako ang Brother Xavier. Okay. Ang balaang kasulatan, na ako'y matunan dara. May tungod sa love story. Okay, tama no? Lagi, tama. Gera. Dara, magita na ito. Action. I love action. Action. Okay. Daghan kayo mga isunan. Mas nindot pa ni basahon mas na kaysa mga Korean nga mga drama oh. Sa atong mga panahon karon oh, ang mga atong mga kabatanunan grabe pagkakita sa mga Koreano labi na ang BTS grabe kakilig tama pero so, kun atong basahon mga kigsunan diri sa Biblia ang tinuod nga gugma. Kung atong basahon ang kay sa gugma ni King Solomon. Okay, tama King na. Labi Solo, na ang story niya. Love story? Mauna ang pinakanindot niya love story kaysa mga K-drama. Oo. Muna siya. Kay ang sigig pagtanaw sa mga K-drama, makahatag na sa sakit sa ato ah. Balatian. Pero sa, okay. Kung magbasa sobrahan, ka Bible. Masubrahan. Kung masubrahan. Pero kung magbasa ka sa kininga balaang kasulatan, mao kining
love letter. Okay. Makapaayo sa imo. Okay, makapaayo sa ato. So. Mm. Okay. So, amo na siya ang ginadala sa mayong balita. So, hindi ang sa kaning whole Bible magsunan, dapat dili nato i-waste ang atong time from worldly things nga ginahimo naton. Mm, sa sayang na itong oras. Labi na good magsunan, this is a message for all of us. Naan na kita sa last days. Kailangan good, basahon good nato ang atong Biblia. Dili lang nato na ipabutang tadira. Tapos, ignore lang nato ang Biblia. Oy, basahon good nato magsunan ang Biblia nato. Brother Xavier, no, pag abot nato sa langit, mangutana ang Ginoo. Hatagi daw, pila na imong verse nga imong memory verse na memory na nimo basi na basi maingon ka unsa di itong ako ay tama no ay tama inahanglan ba nato magbasa og Biblia magigsunan kay makapaayo na sa ato ug gitlaan gitudlo pa niya kita sa kaayohan. Amen. Okay, Brother Xavier, na ipangutana dre. Okay, saman bro. Alang kang kinsa man ang kasulatan nagapamatuod. Okay. Alang, nice kayo nga question. Mga tanong, magsunan, no? Alang kang kinsa man who testify, gina-testify sa atong Biblia. So, may kisunan, in the Old Testament to the New Testament, ang gina-pinpoint siya ng magsunan, isa lang. Isa lang. Mao ang atong Ginoong Jesus Kristo. Kasi gina-prophesy niya Ginoong Jesus to Isaiah sa tanan niya prophet books to the Old Testament and to the New Testament, ang ginapoint may sunan is sa atong nga Diyos na Jesus Christ. All scripture, kumbaga, ang tibuok na kasulatan. Amen. So, gina-prophecy niya ang atong nga Diyos na Jesus Christ. Nagingon siya din may sunan sa Juan 5:30 maybe, atong basahon, no? Kamu nagasusi sa mga kasulatan, kay nagahuna-huna man kamu, nga pinaagi na ini makakaplag kamo sa kinabuhin dayon. Amen. Diyos, amen ang magsunan kay kagina na tay pwede niya mapanudlo, correction, for doctrine. Makapaayo pa ni siya. Tapos naakatulo ka pamaagi. Pagtagad sining Biblia, mao experience or tapos ikinabuhi tapos ikalipay. So karon makakaplag kita sang kinabuhin dayon. So amo ni siyang magsunan, ang one of the biggest positive, hindi siya matawag nga positive, but the biggest nga madalasang Biblia sa ato ang mga believers. So, ingon siya din, makakaplag ka mo sa kinabuhin dayon. Ngani, kini mao ang naga pamatuod, mahitungod ka nako. So, gina-testify niya ang ato nga Diyos, which is Jesus Christ. So, wala na nilain niya gina-testify, kini nga libro, mao ang ato nga Diyos, which is our beloved Jesus Christ. Pero, Brother Savior, kung wala nato gibasa ang Biblia, no? Paano nato mabalaan ang atong Savior? Paano nato siya makilala? Ay, di. Jun, ang kung di nato mabasa ang atong balaang kasulatan, ay, di. Jun, ibutang lang nato. Di nato makilala ang atong Diyos, which is Jesus Christ. Kaya na nag-ingon nga, kilala na ako na Diyos, Jesus Christ. Pero wa man gabasa sa Bible. Wa man nato man sugo. Wala, Jud. Sana ipag-ila ni mo sa inyong Ginoo. Wala siya may igsunan. Kailangan basahan ginato ang atong Biblia. Kay gina-testify ani, which is our Lord Jesus Christ. So, basit na pa next nga pamunta na, Brother Jimpol, ato ning ato ning paisgutan. So, na ko'y pangunta na, Brother Jimpol, na ay nag-text sa ako, Adri, sa akong number, nag-ingon siya, Brother Xavier, unsa man nato pagkabot ang kinabuhin dayon? Oh, Brother Jim Paul. Basi na kay sa ako lang. So nagiingon diri kagina sa verse nga unsaon man pagkabot ang kinabuhin dayon? So unsaon man pagkabot sa kinabuhin dayon? Ingon siya diri kagina nga pagbasa sa mga balita. Pag-believe sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mao na siya magsunod. Sa Brother Jimpol, basi na kay duga ang isang bersikulo. Okay, atong tandogon ang kini nga bersikulo, mao ning na-memorize sa atong okay, mga kabataan. Popular kayo na yung bersikulo. Popular kayo. Popular kayo na bersikulo. Daghan kayo magka-memorize ining verse. Okay. So, 1:3:16. Ang sagingon,
Kay gihugugma gayod sa Dios ang kalibutan. Mm-hmm. Nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi li may kinabuhing dayon. Amen. Sa kana mga kagusunan, gihigugma sa Dios ang kalibutan. It means kung atong huna-huna, dili lang kalibutan ang gihigugma sa Dios kundi iyang mga katauhan. Di ba? Makasala, makasasala kita mga brother Savior. Pero gihigugma gyapon kita sa Ginoo. Gipadala niya ang iyang bugtong anak aron kita maluwas. Amen. No? Sa umana siya. Mang requirement sa ato sa atong Ginoo, brother Savior. Okay. Tuo lang kita. Tuo lang. Pero unsay ang pangutana, unsa may ihatag sa ato sa Ginoo? Uyab ba? Kwarta ba? Gold ba? Mga silver? Unsa ba na mga sa sanina ba nga maayo, maanindot nga sanina, unsa ba na ihatag sa ato sa Ginoo? Okay. If mutuo kita sa iya. Okay. So, sa ako lang, Brother Jim Paul, kita katatanan, katong mga maayo, kag labi na gitsa, yab! Amen! Tanan! Mahatag na sa atong Ginoo, Jesus Christ. Pero, one of the biggest nga mahatag niya is, dili ni siya, kumbaga, priceless ni siya, dili ni siya mabayad. Mm-hmm. Or, dili ni siya mabakal. Sa department store, sa lahi-lahi ng mga lugar. So, basahon na ito ang kwan. Ang Juan, Jess, 28, na ingon siya dire. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon. Amen. Okay, naghatag ako sa kanila sa kinabuhing dayon. Kinsa so, nag-ingon? Jesus Christ. Okay, si Jesus Christ ang nag-ingon niya. Siya ang maghatag sa kinabuhing dayon. So, apil na ito tanan ang mga small things ang gingon ni Brother Jim Paul ng mga bayo kag mga so apil na to tanan may kisunan. So ang the biggest na mahatag sa atong Ginoo Jesus Christ if we believe in him is the eternal life. Mm-hmm. And one of those is and next ug dili na gayud sila mga matay. Okay. Amen. Ibig sabihin kung hatagan na tag eternal life dili na ta mga matay siyempre kay we are clothed by an immortal clothed na kita sang immortality. Hindi tama pa tayo. Makauban na ni mo yung uyak. Forever. Okay, makauban na nato, especially ang atong Diyos, Jesus Christ in heaven. Makadula na nandig ta. So, if you believe in Jesus Christ, dapat sundo nato ang iyang mga ginatudlo sa Biblia. Especially, we read the Bible. Kailangan nato i-read ang Biblia. So, Brother Jim Paul, unsa pa'y basi nagpangutana, pila nilang kapangutana, Brother Jim Paul, ang atong nga dapat. Natay, duha na lang kapangutana. Ay, so ako lang basahon. Sige, basi na kay tubag ani. Sa unsang paagi mag-aabot kanato ang pagtuo. Mm-hmm. So when the faith comes, unsang paagi magasulod ang Brazil pa ang pagtuo. So atong tanawon ang Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Nagaingon. Okay. Busa pagtuo mag-aabot gikan sa madungog ug ang madungog mag-aabot pinaagi sa pagwali sa mahitungod kang Kristo. Amen. Amen. So, busa ang pagtuo mag-aabot gikan sa sa madungog. So, atong madungog faith comes kung sa English pa nga version, faith comes through hearing the word of God. So, the appearance of faith if kung mag pamati ta sa Biblia or ang Word of God. So, napaisa ka pamaagi, Brother Xavier. Okay, unsa man ang halimbawa, ako nga dili kumutuo sa Ginoo. Okay, sa atong Hesus Kristo nga siya ang manuluwas. Okay. Apan ikaw imo kong sultihan. Okay. Nga kini siya imo kong gi-Bible studyhan, kini gitudlo ni masa ako si Jesus Christ mao kini atong manuluwas. Muna, mutuo ko ako na minaw, akong napataling hugan ug akong ako kini ikinabuhi. Okay. Mutuo na ko. Okay. Pinaagi kanimo, Brother Jim. Next question, Brother Jim Paul. Ako na magbasa ni English. Okay, sige na, ikaw na magbasa. Unsay tawag sa Biblia kanila? Nga mga nagabasa, nagapamati ug nagasunod sa mga pulong nga nasulat ni ini. Okay, pwede na sa magsunan. This is the conclusion, no? Nindot kayo siya ka question, magsunan. So, unsay tawag sa Biblia, kanilang mga nagapasa. Katong nagabasa, nagapamati, ug nagasunod o nagtuman. So, atong basahon ang Revelation
the last book of the New Testament or the last book of the Bible, Revelation 1 verse 3, naging mo siya maigsunan, bulahan ang tawo nga ngadto sa kapunungan, nagabasa sa mga pulong sa propesiya. Okay, bulahan ang tao nagabasa sa mga propesiya. So, dilini siya sa ang Bible maigsunan. Baan na ito nga Bible is composed of prophecy. So, ningin siya maigsunan, bulahan ang tao nga nagabasa kag nagapamati, nagabasa sa propesiya, sa Biblia. So, nagingin siya maigsunan. O, padayon, o bulahan ang mga na magapatalinghog o magatuman sa nahisulat nini. Yeah. Kaya ang panahon, haduol na. Okay, maigsunan. Mm-hmm. Bulahan ang mga nagasunod. Sini? Nagasunod sa Biblia. Kaya ang ato niya panahon, haduol na. Last days. Sumasagingon ako kaginyang maigsunan na anak kita sa last days. Mm. So, dapat ibukado na nato ang atong Biblia. Kaya, sama bas, ang Biblia kay puro alikabok na sa babaw. Mm. Dapat limpihan sa nato magsunod kag basahon nato. Brother Jim Paul, basi nakapag-idugang na ideas. Kung sa atong nabalay, Brother Xavier, ang Biblia, no? Ato lang ilabay, gibutang lang nato. Atong gibasa ang mga Wattpad, manang uso sa mga kabataonan. Labi na po mga kababayanhan. Grabe na sila magbasa ang Wattpad. Hangtod mo abot og alas dos, alas tres. Ay, lagi. Mm. Tama, no? Pero mas nindot ng mga kagsunan, Brother Xavier, yung imong basahon ng Biblia. Sa halimbawa, sa isa ka adlaw, na kay mabasa nga tulo ka mga kapitulo, huwag imo ka na isummarize na. Oo, na nakay matunan. Na nakay matunan. Na, no? So, the Bible, hindi siya importante kayo, hindi siya magsunan. So, hindi siya same sa ginabasa na itong libro, ordinary books, na nagatil sa ito ang like, something ang mga facts, but the Bible maigsunan, complete niya siya in detail. Complete niya siya sa tanan maigsunan sa atong mga kinangahanglan. Nagingon gani siya kagina sa 3:16 sa Timothy, 2 Timothy, nagingon siya nga all scripture is given for doctrine, for reproof, and for correction. So, muna siya maigsunan ang what brings the Holy Bible. It's all about the positivity and the advantages. So, muna siya maigsunan by Jim Paul, na pa? Ano itong mga gigsunan? Ang katapusan sa atong topic ko karong kagabi. So, maayogin ang ginoo, may sunan, no? Ihatag dito sa love letter. Para isan kita nga makasasala. So, kinahanglan po nato nga sa spiritual. Sabi na God, salamat sa atong ginoo, ihatag ka sa kwan, sa Biblia. So, Brother Jim Paul, alang sa atong pagtapos, yung siguro, taas na atong oras karon. So, salamat mga kagigsunan sa pag- view sa mga topiko karon o pagpamati sa mga topiko. Salamat kayo magsunan. And next magsunan, mag-hiskot kita sa another topic. So, bago sana, akong i-greet ang akong mga pinalangga ng mga youth dali sa Lixibo from Zone 1 to Zone 4, Kabilugan magsunan. Labi na good sa mga District Youth President, Mark Dan Moreno, and to all the vices, and especially magsunan sa El Satif, or the Lixibo Tribe, Lixibo Adventist Youth Tribal Federation na President Brother Ronald Bacolod, and sa among mga past President Sheila May Makuray, and especially sa among advisor Jim Boy Colan, and the rest ng mga officers and all youths nga nakasuporta sa inyo ministry. God bless atong tanan, kag thank you again. Brother Jim Paul, kasi napakakayo i-greet. Okay, salamat kayo mga kingsunan sa inyong pag pagsubaybay or pagpaminaw sa among programa karong kagabihan. May kagsunan, salamat kayo sa tanan. God bless kaninyong tanan. So, alang sa atong pagtapos, akong hangyoon si Brother Jim Paul sa pag-ampo. Pag-ampo ta. Diyos nga ba lang? Dako among kalipay o Ginoo kay tungod ikaw magagiya ka na mo gikan sa umpisa o kami nakatapos. Ginoo, tabangi kami Ginoo sa sunod na mo nga programa. Ikaw magahatag ka na mo, labi na pod ang tagapa. Minaw, Ginoo. Bantayin sila. Hatagin sila mga protection sa ilang protection nila matag-adlaw. Hatagin sila sa ilang mga kinahanglan. Ginoo, kami po among programa panalangin ni kini Ginoo. Ang tud kini ug kini among isulti sa tibuok kalibutan ang maayong balita. Ginoo, salamat. Sa sining nga Biblia, imong love letter nga gipadala nimo kanamo, Ginoo. Pinaagi sa imong mga balaang tao. Ginoo, kami nagatuon ug kami
nakahuman sa pagtuon sa imong balaang love letter, Ginoo. Ginatugyan namo kanimo ang tanan, Ginoo. Labi na among kinabuhi ug sa uban pang taga paminaw ini nga programa. Bantay sila ug labi na pod sa tibok Church there is a Lake Cebu Seventh-day Adventist Church. Bantay sila, Ginoo. Atagi sila protection sa matag-adlaw. Kining tanan, Ginoo, among ginatugyan, ginalaom nga madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, padayon lang kita magsunan, no? Padayon lang kita sa pagsubaybay sa atong programa. Kaya hindi pa siya magsunan, umpisa pa lang ni daghan pa kita matakal na topic. So, this is called the Youth Perspective and the Bible Study Series or Back to the Fundamentals Doctrines of the Seventh-day Adventists, which was quoted from the Bible alone. So, kini ang akong inyong host, Brother Xavier Mayen and Brother Jim Paul Tuan. And this is The Youth Perspective. God bless us all.